Wala doon. May imong? Ang gatan. Kay? Papa man si Papa. Gimingaw siyang ama, guys. Gimingaw kasi imong ama? Mingaw ko na siyang papa, guys. Sige, pangutan, muli pa kuno karon. Naka di pa man muli. Uma pa man. Nag-deliver sa kuno ijang gakson. Kaya mingaw ko na siyang kasi mama, day gakson mo. Ano piyo? Muinsak ka sa tag-ida dani? Thank you. Kinsa man si ma'am? Nakalimot ko pa nga. Jai. Kinsa ka ni ma'am? Thank you. Thank you, ma'am. Mingaw ko na sa isang ama, guys. Ang deliver na lang may isang agakson. Si mama na may agakson na. Papa. Ay, ako. Patog na may gisog sa jokay. Hindi ang kadlawon. Si Papa na. Imagine na naman si Papa na, no? Imagine na naman kung si Papa. Tug na lang. Ang sipat-sipat ko. Sipat-sipat. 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 Ngaraan si Pin. Babaw. Matong na ta. Masadyo pa kog mata, guys, kay mag-alarm ko alauna. Kay moagas ang tubig dari alauna. Taman mga alas 3. Nga agas na rin sa arang hinadza. Pagsahod ko dugang kay ang ipanglaba og mga adlaw. Nga hanang labhunon, hanang giandam daan, hanang giandam ang mga labhunon, hanang ipanglain ang kanang nay basket kanang isa puro na mga puti ila na mga uniform ag karing na basket nga karing item kang iliya na tanan nagkadto matong ang mga noog nga ang lakaway ug hani pa nagabanliha tapos dadto sa uniform sa mga kuyas kadto na nagasa nang gipang bukod-bukodaan kay mazon ini gwas-gwas na dali era yung sagol-sagol ba pag-uban na ato na sapa na halabhan kay sigurado ni unjag harang na hinadjang tubig mo agas kay nagka anam naman naghinay dari tubig. Yes, at least ka-ready na. Morning, guys. Danaan mo nag-prepare agam mga labhunon. Okay. Aga itong mga puti nila, ilang uniform to na hangibaba datos planggana. Kaya dyan ito nakusuhan na naroto na padalabhan. Kaya na may pinundong tubig. Inja, agkani, muna yung mga dadano dato sa mujugan, itong gamay nga sapa. Andam lang na magsabon. Uban po ni ang mga baji nga, gamatoy. Magdana nag-ilisan laan, kamaligo ko na sila to. Magda, kag biskwit lang. Manginam sa may gininit, guys, kaya rin dita pang panuthon na ni, delikado. Agkari ka kim-kim, ang masahara ng sabay dato sa mga puti. Inja, nagkuan, laba kay pino ka adyo, ng anod. Ano mo sanina ha? Ikaw rin laba na? Ikaw laba? Okay. Yes, manginam sa may gininit. Kaya karon tataan din sana mo panginom da ni gininit, maglarga na mi. Ano ba ito? Para sa ininit? Kapag kuwan ka may lukang. Sa imo? Magpahatid rami Kuya Gail sa gluto mga alas 8. Patid rami Kuya Gail sa gluto guys mga alas 8 kay magpasilong maman sa skabaw, maglugway pa pud sila sa mga kanding. So sakto pud, hindi human sa pasilong. Diyan may hapdan na to pamahaw. Ito naman ko giluto daan gabi nga inanunan, mo tayo mga sila ados pamahaw. Manginam sa may ininit guys, manginam tanin jug ininit. Manginam tanin jug ininit guys. Kim, inom na Kim, imo kin, dili kin. Si Kuya Gail andyan ako na siya guys. Sama na imo be? Biskwit. Ang biskwit isang ipare sa isang Milo. Ang ipuno ni ahan gi daghan guys kay agnay masobra na rin hang isudar sa sidlanan kay isang ibaw na to datos simbujugan ang panglaban namo. Ngantanin jo mo ni star. Arang gagmadja na mag-star uy. Mini star naman sa una guys ag star nga pan kay grabing nagkaa ka adyo mabusog na kasang buhok karon kay nigkumot mo nga na pislong na. Arang nang pagka gagmadja uy. Mahal naman lagi pud taon ang mga baligja mo siguro mahal lang harina. Nganta guys, dakin. Dai palaman. Dai amang kuan guys, dai latik nga katong nanubra bitaw aron daghana man kadug latik na mo des pag biko ni Papa Gabriel so di mo na sila amang gamon nga palaman. Oh, sticky ni kadyo guys. Sticky kadyo. Mura pud siya og kuan nga bitaw murag peanut butter. Ano guys.
Libre nagpalaman nga ni Raday guys. O gusto og kuan. Maglatik rata. Nga mo'y palaman nun. Mo'y palaman sa paan. Yes no? Magkalamay. Magkalamay. Gamit pas kalamay. Ang kalamay kaya magamit man kag kuan. Kanang pilik. Minta ito makain mo ininit kasi sa mulakaw kay Mulalagi ka ng katong hatag mo pa ka ng kanang palma. Sige ka kilap. Wato na mi guys. Kita-kits na tato sa pa. Ato na kuno kun mislaig iri ang kuya kin-kin kaya do ko nang ilang gigamang labhanan. O ni sa kay formato ilalabhanan wa makailinta. Ulita na to be? Oo. Oh, kita-kits na tato sa pa guys. Kay magpasaan sa mi dara mga labhanan niya. Imo ri ken madara ra nimo ken? Madara ko man kuya kin-kin guys. Ikaw. Una na, asin dai haman. Una, una. Oh. Wato na mi guys. Okay. Nahinay. Ito na may guys, magbitbit ako dali. Saan na pagbitbit ng tulo ka sudanan. Ano guys, kapag nagbitbit ang mga kuyas, ipatad sa aming kuya Gail. Balik na sa kay magpasilong sa kabaw. Tato na. Sige na, dali. Bitbit ang baldi day. Day, baldi pag mo day, dali day. Baldi pagkain day. Dali. Oh, sige. Wala akong bati. Ha? Hindi kinaag. Bebe ng baldi. Sana. Wala na ron. Nahinay, bi. Kada ang mga may bazi, uy. Geog sama. Ano mga kuya sang una na. Mga may bazi. Ang isang gibit-bit isa manggisa datos basket ni kuya. Matagak pa sa akin. Skirit nas kuya Gail. Okay lagi na nakin, di hadlakan. Ha? Lagi, bantay bitawon sa hadlak kag purma. Nagni mananap. Nagandagan nas kuya. Ha? Ay wakwak. Ako na wakwak guys. Are rami dari mga laba guys ya. Ay patungan nga sako. Dahil patubig. Naiwadag patubig sa basak na ay bomba. Para mi dari mangusot karon. Ano dari kay landong man. Nay mga butong na may mga kahoy na sa ibabaw. Landong dari. Ara kada kay nailinta day. Marami dari mangusot. Nanay silong sa baka. So guys, mamasa na ko dahil sa labunon. Eh, medyo daghan. Kaya guys, tabangan ko kuya kin-kin upang waswas. Ya. Sida may mamasas mga labunon. Ako po yung hinahinay dari kusot. Mananapon. Dili ya datura kayo sa nalinta. Naga ko nun siya guys. Oh. Taba dari kayo na makina. Marami dari mga labad. Ya. Marami na hinay og laba. Kin mo itig waswas ako mo magpuso dari guys nahinay. Pamaga mo kuy guys. Tungko rami dari sako, sa nilinta. Madugari kay mga sako dari gisidlag bunbon, gihimo dari tungkuanan. Dali ra man og panilaban guys, kini man ita mga buling. Brush guys, kay magmuning brush kay Laba
guys, unahan pa na nagwaswas unsa ug nanas kuya kaya ni pauna ni hay. Pauna gulis bay. Hay ni sa una. Hindi na ito. Ha? Ang gigamit day. Video na ko unsa guys, ning human na maglaba. Waswasan na guys ya. Human ako pangusot tahanan na waswasan. Dago banto na una naghatod ni Kuya Gail. Tuan na nagipahay-hay aga sa kaplanggana, aw sa ka basket ito buti. Kay man day hanang winaswasan na sa planggana. Magwaswas na ko kay dance Kuya Kin kini apas na hanan hukas-hukas na pod. Mura dag matsong ano ni sunod man ang gamay badzi. Hala ga sunod-sunod. Mas laid gani ka. Imo tagi pangaris kuya kay mo yung para sa planggana. Masida. Unsa na ra to ipakuha ni ja. So guys, mangwaswas na ko kay manguli nami kay sa oras ron. Jason siguro kapin. Nami guys, kay manguli nami ni human. Dani sa una nang laba katong pagdumas bagyo. Jesus Ginoo. Wa maluwag dito tong waswasan. Isa ka iro, iro mo dito ni iban nito. Well, kalam ida sa pa og kanang ano mawaswas ay kas arang tuslum. No. Okay. Dapat na dagang waswas na ah. Dutin. Waswas na dagang pa. Igo baka na sila nangkin. Na may basket. Mau lagi. Si kuya mo makuha ng basket. Dugat. Sama man katong ilis. Kana mili pa isang ko ang sinin na niya. Jadi ay kan muli. Ah, pin. Kita gasing ko. Dalas kuya guys, may magdadalas basket dia. Kasukas gud, ang kalimutan nun kadto buyag. Nah, haring planggana og kari. Agi mo to ya basket ya. Tumuli na may guys kay mudto na. Sana oras. As 12 na, ko nakahuman. At least na human na guys. Ang maputi at tortos bay na ako sutan. Turutan na sabunan uswasan. Papampay tubig dato pang kuanas maputi. Tumuli na may guys kay mudto na. Dunuy sa kuya bis planggana ya be. Asa man imo? Kato imo ha. Makayar to nimo? Puro? Hakan dunuwan. Ano? Bebe, duno rin sa kong. Karaya guys. Planggana. Huwag karang basket. Tata na ya. Aray o, pring kuan kamera kay di man ko ka das kanang kuan basket. Kanang handa doon di ah. Sumato na mi guys. Kay muto na. Dali na ya. Muli na mi guys. Kay muto na. Aring isabit ang basket na rin. Nooko. Habang mga langit. Hey, thank you Lord. Human nagasag kong laba. Tanaya. Harabas kuya. Maghinay. Hindi nga graba diha. Tata na. Haraba ka rapit. Na. Ito na may guys. Narapin may agis kabasakan. Asa makarapit na yung agi? Ikaw una ka. Dari may agi. Nabto. Ikaw. Bugat po, kasi may kadang grabahin na ito. Mas ko Lord. Ano guys? Pagsa. Nalasang pikas kamot. Nadara na guys. Bati ya. Hindi mo po na. At least nahuman na guys. Salamat ka Lord. Kaya nahuman na taon. Kakimkim na laman to. Ato na laman to na dato'y apilog labas. Mga puti. Kadali rin po to labhan. Mga gagmatoy sanina. Isno. Salamat ka Lord. Uli na mi. Kapanghay-hay na ko. Hinaya kadang nagraba. Ginuo ko. Sintrohon po darig ang mga agianan. Ha? Narapin may agis basak. Tikangkang na darig agi da ni ugma. Sipyat ang tiil.
Nahinay laman. Karon di mga boto na rin ubos. Guys, hapit na dito sa karsada. Thank you, Lord. Kara ka diha ya. Si Kuya Gail. Hilig-hilig ni sila maghihukas. Kaya pang mga alimutanan og lawas, mga bata. Mga alimutanan og lawas. Diyan agad sa karsada, guys. Pukaron laman, pero okay na. Dar lang smile. Kuya. Unaya ka, kay bagat na imo. Una ka. Jangkaw naman yung panganay, uy. Jangkaw nag-aging Kuya Gail. Kasukas. Samot nagkaputi. Dala miss bye guys, ya. Panay pang hay-hay. Ago ba yung panghangir ng Kuya Gail, ya. Katong nauna og hatod. Amang ipakuha ni sa aguban, ibugat. So na, ang hay-hay na ko guys. Thank you Lord, naman ang kasagog laba. Diyo to talin so guys. Dahil mo sa diya. Ninunan. Mana ka mong salin nga niya ito sapa. Gidadan sa bahay. Hatda naman yung pamahaw ganyan Kuya Gail. Ano ko ka-video ganyan pagpamahaw na mo ito sapa. Kaya da, dinali-dali. Kaya daghan kasong labhunan. Para haman ako pang hay-hay. Salamat sa Ginoo. Kaya haman na. Ito ta. Talin ko da. Natag sa manghod nga. Talin isda Namara bitaw jag mangka nga gagmay. Mangka lang siguro ning gagmatoy. Budloy sorry guys, budloy. Budloy inananan. Manta. Malako pang hay-hay, salamat. Pal hay-hay na dud. Isang budloy. Tug mas kim-kim. Tug si Ilia. Yes, mana guys. Mga pang-hay-hay. Manakog hay-hay guys. At sa lujo. Napadari. Puno agdas among pantaw. Saway laing hay dyan. Paganin na hama. Kung maglaba ang mga puti. Muna guys. Thank you Lord. Ang siguro ilang uniform. Para na masuoy ni kalunis. Pagad to. Salamat. Nagad sa glaba guys.